unsa man ni kaning duha ra man gyud pwede na natagam naman gud ko atong na balintong ko dito sa kuan oh. Ako manggod boss, pagdali ang food ko god. Kaya na lang gud magsamok-samok gud. Kami may nakauna, dapat kami na lang mo una dira nya mga babae pud baya mi. Na pwede mo apod, dapat kita tanan mo sa kay anay. Yan to, Kulitaan to mga Isa ra ka book motor pila mo? 5. Oh. Mayog katong kusgan pa ko kay bisan pag pito mo nya karon natagam naman ko. Pwede naman i-guide ho boss. Nanduwa ka akin. Yan sa akin tong kuan ako dito akong trabaho nga dagka ito sa Ikaw sa part 5 nagdali ka. Part 30 nagdali lang gyapon. Wag gani ako unahon gani no kay nagdali ang food ko. Dili man. Sila priority man mi. sila ato una ladies first. O unang-una pod. Sila may Ako una. na nagdali ang mga babae, dapat kami muna ho. Kasi wala nagdali nga naman, ganay may gidalian. Unahang importante ba, iliwit ng tong. Babae lagi atong una. Sakay. Adik yun na pwede, boss. Wag jud, di jud pwede. Yun pwede kaya mga babae, wala may trabaho. Ug singhagi kay. Kasi wala. Kasi wala nga, importante ang mua kaysa sa inyo ha. At sige boss, 150, boss. Kada isa na mo, boss. Wala lang boss. 150 lang. Wala lagi bisan pagpila na inyong 200, boss. bisan pagpila lagi ng ipliti nimo. Oh, nara boss, o plate na ko. Unahan Dapat lang. unahan minimo boss. Ay, kinadali man Tapos eh. kagamay anak, 40. Pwede naman ibalik ko naman sila oh. 50 ba? Dili lagi ko madala ng kwarta. Ako ba na kuan ko sa kong responsibilidad. Ano man, larga na tako. Boss. Larga na tako. Sige pa mo istorya diya. Ay, sakyan na Di ninyo. yun pwede, boss. Pwede, Na pwede. mabiyaan mo, boss. Sakay na ko. Tangkap Sakay lang. niyo Tayo po. kay amua ba? Ay ba kanirang mga babae akong kargahon ba kay natagam na ko atong nabalinto. Sakay na mi boss. Sakay na gani. Di biya pwede, di umawa. Dili ka dyan meron. Kay ma-football mo dito ba? Wag gid boss. Sa inas ban. na boss. Sabi. Paghulat mo isa na Panang- turno. Pananglitan pasakyon ta mo ron tanan. Hmm. Sila mo 5. Kaya man. Ug mabalintong na punta diha. Dili na, oy, dili na. Oy, Bakilid kay na diha Ako oh. pa nagsalig si mga boss. kami lagi una. Balika lang ng mga babae ba? Unahan may hatod. Di lagi Balika pwede. lang sila. Di lagi na pwede lagi. Sorry kayo. Dihay kay mo. Pagay ka Una sa mo. kay mo damit sa kag sa amin. Sorry kayo. Yung pagka gentleman ug kamoy maguna-una, babae may una Oh, dapat. yun, tama gid na. Mana sila, boss, kay wa man sila trabaho giapas. Kami na may mga trabaho giapas. Kita boss. Unya ang among amo stricto kayo ug dili mi makajote. So ay guyugan. Di na po di pa lang siyo. Kami pa na po sa mong pamilya. Boss, ano boss? Sila'y nakauna lagi ba? 300 kada isa. Wa ko'y labot lagi 1,000 pa na. Maglalis ta ni boss, after tagalas 12 ani boss. Magdalis. Usay oras da pre? Alas 11 jud. Alas 11 na boss, oh, alauna. Jote na gyud namo boss. Mas di pwede sila Boss, una boss. boss. Hawa diha. May una mo. Ngayon, di mo sakay ka man eh. Sakay na. Babae ang nakauna ba? Ganun mo kuan man ka. Sila lagi ang Sakay na mo, sakay na ba? Pag sakay na ba? Hawa ba sila, Kami sila mauna. lagi nakauna. Ayaw. Dali, me. Sakay na, dali, dali, dali. Sakay na mo pre, sige na pre, kay maunahan tang mga babae pre. Ay, tayo sabi. Pre, sakay pre. Boss, Tayo sabi. Gani ra ko. boss. Ang Boss, kami may una boss. Gani, Sige na, kami sakay na gani may diha. una. Saman mo nga. Mabuwak na akong tapaludo diya. Ay, taki boss, me. Hawa di, mabuwak na akong tapaludo ba? Tawag na ba? Boss, tawag na ba? Ano mong tapok, may baho na kay ilok griyo. Oy, ligo. Ay, hawa ba kayo ang babae ba? Kami mandarin. Tawa na ba? Wala na gyud boss ba? Hawa Kasi hawa hawa na hawa dia bahawa dia lah. Ay, na magalaw na no. Sabi, sabi. Kana ni kanina na sama ni oy. O, dali na niya ang motor. Di po pwede boss, Kasabot. kan may kapalo mo. Dire ra ko. Dali na ko. Wala na niya ang motor ka may susi. Tara boss. Tara, boss. Tara, may. Tara. Try mi ba? Boss, Cross. Paungot ko ninyo rong tawhana mo. boss. Di mo muna og diha. Na mga naog ka man mo nga. Sakam. Boss. Sina? Boss. Yun na boss. Boss. Sabi na boss. Boss. Kami una jud. Kaya na? Kami jud. Okay, Dapat tayo jud sabi, na. tayo sabi. Boss. Sige. Kami jud na boss. Musukot ko man na kay tatanan. Pero, ang duha ka babae dire ha, kay babae na sila. Yes. Sa? Ano jud Kasi na. may sabak. Kami boss lo, kay mi boss. Amo sa Bitaw ka pa sakyan mo, sakay yung ka. Wag jud. da mo na. Abo, Ikaw, dali ka. boss. Mali ta ka. Dapat. Ina. 30, 60. Samantalang mo 150. Kada Isa isa. lagi pila na. Mana do? Tara, boss. Awa dira ba kami man. Ay, na ka na. So, bang gamay ka kay ilong? Dire ka sabat ka dire. Uy, gamay ilong. Boss, asa ka boss? Direk oh. Direk oh. Matong ko direk. Atong ka dito sa dire. Baklay mo. Dire ka nakapeng ko. Dire ka kay kon. Sa publiko. Sao na ni? Dire boss. Patong dire boss, patong. Dili na lang ka. Di ba? Oy, Tara, okay na? Unsa naman yan? Larga na.
Ay sabi mangutan ako. Pura man nagtinapaling trabaho. Ayaw ko ninyo mahaya kung maunsa ta sa unahan ha. Di man. Kay kamoy nagpamili, kay mo may kinagkumubos na ko nga mo sa kayod mo. Dili ta maunsa. Dali boss, kay murag wala. Murag Anong paano na nimo kung ulo matuog ko ba? Wala ko mag-drive na Kagulitan mo. Luya na Sa man may manggulit. Tara boss, boss, sakit akong tiil ba? Pamakla. Boss, salita ko boss. Kagunita mo boss ha. Kagunita ko. Kung saan ako mag-drive akong matay niyong itabunan. Sorry. Kaya ka boss. Boss. Asa boss, kadali lang. Boss, okay na din. Ayun lang nagmata. Abot sa tali boss. Wala kanina. Abot na tani, boss. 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 Oh. Sigurata ninyo. Oh. Boss, ay na ta. Ay ba ayaw magtuka? Wala. Nanggulit kami ba? Boss. Uy, boss, ako po. Ang motor. Nawa. Wala sila. Nawa lagi. Tama, ha? Kay mugod. Wala pa muna lang kay dita mga tumba. Nabaw ko sa Kani magudo kaniyo. Unsa akong giingon sa inyo kaniya? 300 nawa gay kay mo. Ha? Tanawan niya akong motor oh. Wala na nangaunsa na niyo. Ang sa amin, gingan ta mo nga dili na pwede kay natagam na ko nausba na pod ron. Sige lang, boss, kimabayad man mo. Bayad dili na sakto yung bayad sa na. Pila ka pamilding anak. Sa amin to bitaw na. Dinakal sa amin bayad. Pasang na Boss. lang kuno nang alumping. O Boss. tama ko na o. Ang asiti nabaw. Bawg-bawg na nadaan. Kamu manggod. Kamu. Dapat dili na mo pasakyan mo sakay gyud mo. Baklayo na mong gabaw pas naglayo ah. Nya kami may nauna lang magpagita ni. Tingnan mo kay daraman mo sa pa. Dito gabaw man mi. Dagan magay motor nganong kini mo gid inyong lusan yo. Kami nakauna mo. Sa motor na mo dire mo ra man ni isa. Gusto jud mo mangabot mo nga itorno di ay tanawa ron ni na. Balik ka lang na sila boss, ihatod sa Please Bicuna. ka baglutan, namalin mga motor rin magbiyahe. Nya kami may nauna. Nagpataka naman nung kaoy. Tanawa kog na magtingog-tingog diri nga. Saba motor. Inyong mga na nabiyang mo tani. Ha! Bisumot pa kog pahumot na nimahon akong gasolina ning bawaan ni. Ayaw pa boss. Ito na kasi patag boss. Kaya sagpaon ti karo. Ako masarap ako. Masarap mo bakla ka. Manakay manggihapon mi boss. Bisag masuko ka. Basta ako masakay ko kay mo Kay bayad wa man ko. wa man gyud may ka sakyan lain. Sabak ko boss, sabak ko. Bahala ko diyan. Oy, kami na. Awa ba? Oy, kami na. Sabak boss. Sabak boss. So what's up mga katang no? So bali magpasalamat yung sa inyo ro na malaking pasasalamat. Tagalog lang ko kay ay nagtanaw siguro Tagalog. So maraming salamat sa inyong lahat. Lalong-lalo na sa naging bahagi ng channel na ito. Kung hindi dahil sa inyo ay wala rin kami. So nag 100k na tayo no. So I hope na nandyan pa rin kayo para sa amin. So tuloy-tuloy lang tayo ang good vibes natin. And maraming salamat. Hindi ko hindi na ko maisa-isa. So salamat. O ayaw makalimot sa pag-subscribe no para mas mudaghan pa ta aning pamilya, and paki-follow po sa mga Facebook page Mr. Atang, and I hope nga ma-follow niyo, i-click ang bell para updated yun mo sa mga video. So kana lang guys, salamat.